Matay, kuyak. La ay ka bay. Unsa man kubuhaton na? Balay. Ito sa waton si Bambam. Ano ka ba? Asa ang bambam dugay ya, mang bambam oy. Naaram din mo daan nila eh. Unsa na gikan? Ay, ato ko sa bahay. Daay mo buko. Kuha na tay kwarta na ni. Matay lagi Asa sa ka, akong niya. Sa mga kwarta. Unsa man atong plano? Wala na tay kanon. Unsa ta Gutom na. Sa mga ganun kwarta. Ate baon ako. Unsa man? Ato tas kuan. Ila ka dariyo nga kuan. Nga ibabaw na ay mga kuan na to. Mga kaang nga pananan ba. Atong buligya. Mahal ba ka to? Mahal ko tagkuan. Nga nang usan nga. Tagsigminta. Digi. Kawatan. Okay maha mo. Hindi okay ra. Karon kakaon ta. Sakto gid sakto gid yung mga kaang dali ba daghan na di. Tao, tara, sakto gid. Ipatay ni. Ginagawa mo. Sakto ni, may tao. Okay, pisti kang kauya kang matay pa ka. Let's get it on! Winter ba siya? Usa na ni. Sandang! Bili na! Uli! Ah, lalayo mo. Sakto na ni! Sakto na ikaw! Patay na lang ni. Kuan, tsak, dali dali dali. Gilat si Mukabaw ang mga flower pot gipang kawat. Patay! Gusto mo na akong tulog! Yara, sakpan! Juga na ako ron! Hoy! Unsa yung gibuhat ya? Hoy! Dali, dali! Dali, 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 dali! Kulinga na Nanguha ang mga ko kay- flower pot, mga naguba na na. Nagplano mo kog tabangan ka ng tanom, boss. Ah, tabangan, dali, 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 Ayaw, boss, ayaw, boss. Dali, Na, dali. usan Dali, niyo, dali. usan niyo yung dahon. Dali, dali. Pat, usan niyo yung Putang dahon, ina, boss. ulo ron, dali, dali. Dali, dali. Boss, tuloy mo, sorry, boss. Sakpan jud muna ako ron. Sige, ari sa ka, luhod, luhod ana, luhod. Eh, Pagkitawan to ng isa. Uy, uy, ikaw dali, dali. Dali, dali. Dito siya. Dali, dali. Dali, dali. Pagdali. Dali, dali. Eh, ito na. Yaguan na na ulan. Tangta na mga flower pot. Ang indo na pangaon. Ba't boss? Yan, ato isa. Uy, di ikaw, dali, dali. Pagdali. Ayaw, boss! Wala ko, boss! Dali kay. Ayaw. Na kulo. Ayaw lagi, boss! Sino? Boss! Lud, dali, lud, lud. Kamu rin tulo, ah. Boss. Punggutan man ang kulo ron. Sorry, boss, sorry, boss. Silo ang Amo na ning iuli, boss. Uloy! Tindog, tindog mo na rin. Ato, pa yan. Na, No, tindog. saan may nimo? Punggutan mo ng ulo. Ayaw, Na, uy, lapag nasa ako ano, yatong Bato. rules, batas. Batas, nakawat mo. Dali, dali mo, dali mo. Tindog mo, tindog. Bili na. Sana, boss. Dali, dali. Maluot mga boss, doon sa mga. Sige, tumutulo, ah. Gakuha Sorry na na, boss. mo. Punto na mo to juwa, boss. Kasi mga bata, mo ang mga power pag tindog, ipanguha. Boss, pwede mo tindog. Ah, sige, sige, tindog da. Ano yung kuwan ng sinilas, kay Albeng sakita. Sakit yung ikuan, boss. Hapit pa ba ni akong Boss! na. Boss, Punggutan sorry mo ka na, ng boss. ulo ron. Kuha na mo to juwa lagi, boss. Ikaw, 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 mo sa imong pangani mo. Ah, si boss! Ikaw, ikaw, Doy. Bambam, boss. Ikaw naka-green. Kuyaks, boss! Wala nga mga kawatag, mga naong. Sorry ka, jo, boss. Plano mo gud na mo nga mo kuan ra, mutabang rami sa kanang ikuan. Ngay pagtanom. Ah, let's see. Daghang pasumangi lagi Di istorya. lagi boss, mutabang na yung Palibay, dami. hap. Daghang kadyo na na. Amo ang plano tamo tabangan ba? Nag-asam rin mo doy. Taga diha ras pikas baryo boss. At kaya it na mo ni ang Nabuin sa di minimo. buta man ako ron. Namura in saon adto na nga na boss. Di pasiluwa jud mi boss. Wa na. Ah, sige, awar mo mong pasayloon, pero na ako'y kondisyon ninyo tulo. Kinahanglan, kinahanglan ko mong tulo, manguha mo mga klase-klaseng kuan, prutas o mga gulay o sa kung diya basta makauna. Pila man boss? Pila ka kuan? Mong kaon Dag na nga. po na po mo. Pak. Bisa kunsa basta kay kanang makaon. Insaon man na boss? Ado na dagag pangutana panglakaw na mo. Mura. Asa man mi mo pita? Bisag asa panguha mo ra to pagdali mo ha. Kinahanglan 10 minutes makabalik na mo. Pak. Pilmeyes, dali ara ko na boss. O pagdali mo diya, litsi ang buta mo. Asa man ni para ni kuha na mga prutas o gulay. Suga ba na ni kuha? Suga ba pitong gi kuan? 10 minutes Prutas. O sige panguan. Unsa man ito? Ah, bahala na ni. Isa Ta, buwag ta. Ato mo, bahala mo diya. Ako ni muha ko. Say ah, sam ta mo prutas na ni. Uy, gulay. Naunsa ba? Limi. Huwag ko sa ni. Tama ka, Jo. Okay ko. Uy, saging. Kanina lang. Ini, sakto na ni. Ini, sakto. Sakto ni. Unsa ba ang pangatao na? Uy, lugi. Tani, sakto ni. Ah, ito na ko. Ano yung kwaon? Tani. Ha. Bala. Atay dugaya ba to mga buang ato oy. Nangikyas na baka to. Boss, yara boss. Uy. Ang dugay man ka. Saging. Asa yung duha ka bukauban? Ba lagi. Luhod ya. Ayo pag Ayan gising ipat ya. ja boss ha, kay nanay aho. Luhod. Boss, unsa na to boss? Lutoon. Di ato na to na ipaslak na sa imong lubot na ana po kabo kinahanglan di ka mo katawa og di ka mausob imong naong ha. Na. Dali, Mura kay kung dungag ko nila to kanon. di ipaslak pagdali na. Litsi. Sige boss. Kinahanglan na ipaslak na nimo ha, kinahanglan di mamaot imong naong og adog kang ngisi kay ngisi ka patjon nga nako. Ah, litsi na maot og naong dahil patjon ni. Lord, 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 Lord. Pagampo na siya mga sa Taon ka nila. Siguro mag sugba mig bango so. Abasin kilaw mi. Ah, tubig ni. Ti asa na katong uban. Nga ni ron. Boss, Uy, di nagaho boss. naundog langan-langan maga. Dito, dugay ko akuha kay may mga kita na akong mga prutas adto. Ah, Kani sige, yung sito kana na boss, naman. napo ka po. Sige kana na naman. Mag-usap ta boss, magkilaw ta. Ay magkilaw, ipaslak ang sulubot nimo tanan. Ate, abi ko magkilaw ta, ipaslak din eh. Nga ipaslak tanan kinahanglan di ka mo ngisi og di ka mo Hama tong naon na. Wa di ha, aw nang ipatay kay ni katawa. Oh no. Sa dundam ni. Well, Dali simple. happy. Sa John bitaw, ipaslak ang tanan. Paslak jud boss. O ipaslak Kada ang usa. tanan. Padali hap. Kay bayiran sa inahon ni. Kanang di ka mo katawa og di ka magmotmot imo na nga. Wah, simple ra ka to, boss oh. Ah, almi ay. Kay hayot na. Kani mga tanan, boss. Mga tanan. Ah, di gyud ko mamatay dani kay kuan ra man ni. Dali ra man ni kaning aho. Sana all. Usa na gyud nabilin. Ah, litsi nagkatawa man ka. Namuot ko ni kuan yo. Ah, litsi dali dali kay patso na ron. Ano naman? Dali dali. Ano man, boss? Sakto na na, nasuot ka na ako. Sige, Tawa ka. Suri ka boss, suri boss. Boss! Tugo ba siya, boss? Oh, Uy, naati ka diha. ah, Saan ang dapitan eh? maglangit na ni. Langit na ni. Lalangit na patay na ta. Patay na siguro. Ah, na Hindi mo nang tigpas mo na itong buhang na to. patay. Kita ko niyang ubos, tanaw na ko, tanaw ko sa langit. Oo man. Katoy mong gibuhat, isa na siguro. Kuha ko Lagi. ng suot lagi. Sayang ko buhi, mga sa karon. Usa na lang kalumasito, mabuhi ko na to. Lagi. Basta tayo ng kwaday. Ha? Tapos tayo. Natawa mo ka. Ngani mo na nitabo. Ina. Kanang kita ko ni Titoy. Uy, Litsi, ganun ni katawa man ka. Napo ka. Lupi. Si dali dali patso na ron. Sa ibis nga usa na to kalong sitong sutang lubot. Iabot man siya kitang lubi di. Napo ka po. Mga tong nagkatawa ko. Nani man kag lubi na po ka po ibutang sa imong lubot galisod gali tagkagmay ra gato ida pa ka lubi. Kuto adto ko nagkatawa pa eh, grabe katawa na eh. Sayang ka Grabe to. lagi ate. Ba tawa na, patay na tanan eh, sa kaon. Uy, Uyaks. uy, kuya, saan ka? Sakto. Ha? Sakit ang ulo. Nakita mo ko ni magkatawa makagnapo ka lubi lagi. Mo lagi. Kaya sa mo to, kisod di mong lubot. Gisud. Lalo na. Ang lusak po. Po, masod. Ano to, namatay na. Wala gisud. Gisud. Saan sao naman eh. Dali, dali. Pero tas langit. Magbili pero dali. Paita pa rin langitan ni. Daghan mang mga sakinan mga labay. Ay, ay. Sa ni. Naanay mga labay daghan. Ay, nay mga natin mga guba nga. Grabe ni. Yawa na. Liran na, litsi na. Lakaw na ta, tutas kwanta. Ngilang taguntay na ata ni. May bill.